Bye! Bye! Ibilin Tikas 2023! Oh, hi! Never sing King, king, king! Hi! Pinapangkuan o. Pinapang subaybayan. Lester! Bisaya. Lester! Hello! Jimmy! Mama dyan sa ako ang account, Jimmy Mangkon. Mambalepa John! John! Someone lang. Mura mag-anad. Dugay na mo gakwan. Dugay na mo ga-partner. But 2 years up. Hey everyone, it's Nick Princess for today's vlog, guys. Kahit kuyog na ko karon ang Caroling Divas. Hi, ate. Hi, Hello! Shoutout sa mga followers ni Snake Princess. Huwag kayong magsawa, magmahal ng mga vlogger dahil sila nagbibigay sa inyo ng saya. Kayo dyan. Mag-share, mag-like. mag-share kayo, mag-like kayo, guys. Mag-follow. I-follow nyo silang Caroling Church of the Divas. World ay Caroling Divas. Yun sa pagbalik-balik, pagligwat sa Johoy. Kay matabi dito sa bukid, kay atabi dito mag-event, mag-show. Ngayon ako ang pinakatagang mga vlogger nga gi-invite sa show ay sa event karon. So super lingaw dyan ni karon, guys, kay kuan kanang aura. Ayok ko guys, naog namin guys, kay abot namin. Grabe na karon ta. Mga tao sa tanan. Guys, grabe na kanyang mga tao, guys. Mga po Alright, who's coming? Laika! A round of applause. Mag 20 years forte. Next, ladies and gentlemen, we also have the Caroling Divas. Alright. Thank you so much. And of course, we all... Caroling Divas. Actually, I'm happy tayo na nakuhaan. Kanang ko sa'yo masulti ninyo nga galantagan ninyo. Asa na kapag ganyan? Ano naman? Sa'yo masulti ninyo nga galantagan. Dakutan salamat na nakuha dito sa mga buhay. Shout out sa mga tao na mga buhay, nagbuha sa amuhan. Shout out! A few inches later. Snake Princess! Come on, National Divas, it's on! Wow! Bye-bye! Hi, Dan! Hi, Dan! Hi! Oh. Interviewin ka na ko tayo kumusta ang kanang experience mo karon sa tuang kanang motor ni happy or wala kanang kumusta ang Iba po yung smile sa mga fans. Sige, babay-babay. unya din pag siya mao basta kanang padayon pa ang mga Padayon pa na lang. padayon na magiging yung kanta kanang tuan singer ba mo so maoro ba guys kasi magkauban VR pa mga artist. Welcome to Sami. Enjoy. Welcome, yes, enjoy. Happy Fiesta. Happy anniversary. Oh, hi! Chihuahua! Jokes na to. Hi!
Churawa. Si Chu. Ay, sa? Apa to? Ay, Churawa. Pwede na, pwede na. Pwede naman ano. Lagawan na Hi. Ginapangkuan o. Ginapangsubaybayan. Hello. Lester. Bisaya. Lester. Jimmy. Mama dyan sa ako account, Jimmy Mangkyon. Mamali pa John. Mga pagaw na gini ba? Grabe ba asa gikuha tingog. Somewhere lang. Mura mag-anad. Dugay na mo ga kwan. Dugay na mo ga partner. Mag 2 years. Mag 2 years na. Go. 2012. Oh, stay strong mo ha. A few inches later. Naman na may event kabi guys. So karon manguli na may karon guys. Buwag na ning tanan. Magwag sabi kasi lang ro. Bye. Goodbye. Ibilin tikas 2023. Dito kay gawin 2024. Goodbye. Yapil ka na mong pabuto. Yapil ka na mo sa pabuto. Goodbye. Ganong goodbye man. Bye-bye, Japit. Ay, di ko yung Japit. Ay. Bye, Roy. Bye-bye. Bye. So guys, pagtungan may nila og flight guys. Ano yung mga vlogger nga taga Cebu. Agara babay padugan man ta. So ano man din pila na. Bye everyone. Nakasakyan na si Karong Vlog. Dapat din Japit guys. Dapat si Idol. Back to Cebu. Hi! Hi! Kasi na-jacket ko guys. Ako no. Hi! Kiss me. O, yawa! Mga nanak ko karoon din sa pier. Bago pa yung minabot guys. Grabe. Nagan yung mga pasahero ganun. Nakita namin natin ulit sa lupa. So, padong kami sa Tagbilaran kasi ato na ko ilang Roy mag-New ay dili dahil sa Corinthia mag-New Year pero silang Roy o si Jim Tokat kay ato sa Tagbilaran kay buwan man ka na di pa magkupiti mo ko yung nila kay PC mag kanapan thank you so much for watching. Goodbye.